Dar. Ano pa na nila? Wala naman. Sige, pangatao. Mana po ba ito? Daray. Dara. Ma, tara ma. Geng. Awa geng. Tara lako. Leo. Murah. Nah, to alam po lagi. Grabe dito lang ga dugay kay mahuman no. Kuan rin lang ilang kabuto. Nindot mo no. Oo. Langga tanawa lang ga dugay kay mahuman. Nindot to. Grabe uy. Oh. Wow! Happy New Year! Woo! Ako na na. Apa dere? Woo! Ay na lang. Ay kay dugay kuan kay dire. Aneng! Dugaya mahuman sa ilaha oy. Diri aning oh, dugaya lagi mahuman, ganihara ni ay. Nawa sige lang gihapon ay. So, gusto ko sana? Ano bro? Ilan ang libit oy? Induta oy. Ako dugay kay ganihar gina. Nawa. Tara, mana? Grabe. Tara. Tara! Ay! Tara, tapa. Napa. Fireworks oy. Motorcycle queen. Indot eh. Biha dong oy, diri dong ba? Dugay kaayo. Bitaw mo daw? Ilang dinis, madali na kayo. Kagasan. Ang bitaon na po do. Tara. Diri busing o dugaya diri oy. Kana ba? Kana na dia dugay mo gid sa na dugaya lagi jak kunin duto dia oy. Tara napas ubos. Di kana gid mo ana tulbo. Ay! Ana wani. Usam na ilaha po do. Ay, kila induta oy. Nagdami kayo. Nagdag kayo. Iyo, tuko sa to? Oh, ha? Uy! Uy, sabna. Uy! Sabna. Oy, Siguro na mo to. kuyaw. Iyo. Ay! Ay, sige, bay. Look, marunot ang kun ba? Ang kayo kayo. Bay. Bay. Ang ganda na ba siya? Sabna ni. Grabe no kasoy. Ay, ay, ay. Tao, nanawala tani. Ito
Fireworks. Mana? Tara. Okay, pansin. Layan. Papansin. Wana? Agusok. Tanawo, nag-aso lang agi oy. Nag-aras din ito. Nag-aras ilang minutes. Ay, sabar-sabar na dinis ay. Aso mana? Pagpagawa na ito. Nilig. Wana? Napoy buang po si ano? Ngita gig di makuanan. Wa naman.